Alright, kini ang Buta Production. Yeah, DJ Alec. in the house, featuring Fridge Kinson, The Finger Machine, The Finger Machine. narito si Mr. Yuplin sa unang banat. Sa pagkamat ng kubuot din sa kalibutan, akong gipangutan na ang akong inahan. Ug gano nga lahi raman jud ko sa uban, bisan gani sa kong pag-inusara. Usahay kay ako makapangutana, ug nganong na tao nga dili ka kita. Sa akong paglakaw, ako jud maulaw. Dili kalikayan, nga ila akong katawan. Ila binaog ang lapo kay akong matumban. Sa akong paglakaw perme, ako kay buta man lagi. Wala ko'y laing gisaligan kundi ang sungkod nga akong gigunitan. Aron maoy mugian ako sa akong padungan. Sakit sa akong duhan, gawaton ko na lang ang tanan. Ang ilang pagbiay-biay nako perme, tungod sa akong disability. Apan, wala ko'y mahimo kay ani-ana man eh. How we go now? Let's go, yeah. Sa mga pagsulay ning kalibutan, kitang tanan dunay kalisdanan. Ang mga bituon dito sa langit, maoy mo danag sa kangit-ngit. Kitang tanan dunay mga problema, klase-klase mang tag mga istorya. Usara gidilin nato kalimtan, ang pag-ampo sa kahitas. Pagabot na kuwan ning kalibutan na usa ko kamusmus nga bata nga makakita pa. Pero naon sa dugway niya kung mga mata, wala naman ko'y makit-an bisag usa ka letra. Nalibog lagi ko unsa akong buhaton sunod, kay wala naman gud ko'y mamagpapas akong likod. Usahay ako na lang jud ning ihilak sa tago, kay kahibalo jud kung walay makatabang ako. Niyon dakog eskwela kay ako regi kapuyan. Sa akong sitwasyon nga itom radyod ang makitaan. Wala na gani ko kabalo anang lipay-lipay, kay tibuok ko ignaara jud ko sa among balay. Naapoy mga tao nga nagsigirag panaway, sa amin kinabuhi nga ingon sila nga laway. Wala lang jud sila kabalo sa among kalipay nga bisag kanini wala jud mi nagmahal. Yeah. Sa mga pagsulay ning kalibutan, kitang tanan dunay kalisdanan. Ang mga bituon dito sa langit, maoy mo danag sa kangit-ngit. Kitang tanan dunay mga problema, klase-klase mang tag mga istorya. Usara gidilin nato kalimtan, ang pag-ampo sa kahitas. Apan bisan paniining among kahimtang karon, nagahulat sa pagbukas ganghaan sa paglaom, ug sa pagsubang sa adlaw sa sayong kabuntagon. Sa inyong kasing-kasing kami inyo nang dawaton, di matukib sa pulong bation namong kalipay. Kung sa mga katawhan wala ay mga pagsaway, bato na kining kasing-kasing sa matag di-ay. Unta mahanaw na sa himpit ang mga pagtamay. Sagit mang pamation pulong sama sa puta, apan kami nanginabuhi sa paaging patasa. Kanamo may musikero ug mga masahista, may social worker, mga magtutudlo ug uban pa. Gusto sayop ang gituhuan, huna-huna sa uban. Nga kami kuno wala na intaway kapuslanan. Kung kamo magpabilin sa sayop ninyong gituhuan, kamo ang matuod nga buta sa kamatuuran. Sa mga pagsulay ning kalibutan, kitang tanan dunay kalisdanan. Ang mga bituon dito sa langit, maoy mo danag sa kangit-ngit. Kitang tanan dunay mga problema, klase-klase mang tag mga istorya. Usara gidilin nato kalimtan, ang pag-ampo sa kahitasan.